Unya mga igsuon, ato siguro nga makita diha sa atong pagsimba labi na og Domingo nga dinhi sa atong parokya naagyoy binulan nga maghalad sa ilang mga panaad. Kining gitawag nato nga ang atong pag-practice sa stewardship. Sa maong punto mga igsuon, gani karong buntaga na ipipila nga muhimo sa ilang final offering of their pledge. Aron sunod bulan, magsugod na pud sila diha sa ilang binulan nga paghalad sa ilang mga panaad. Diha sa paghimo niini, adunay usa nga miduol kanako og miingon nga, Father, ngano sa atong mga panaad naa may pagtuo nga atong isaad? Di ba gasa man ni sa Dios ang pagtuo? Father ko, yes, gasa na siya. Unya nganong ibalik man nato sa Dios? Ingon ko nga ang ibalik nato sa Dios mao kadto ang pagpalambo sa atong pagtuo. Kay ang pagtuo gasa, busa ang pagtuo kinahanglan maamuma. Ug mao kana ang kinatibuk-an mga igsuon nga lantaw nga di ay kung unsa atong gasa nato ngadto sa Dios. Kini wa nagpasabot nga atong hinimo kundili gikan na kini sa Dios diha kanato sama sa pagtuo, gihatagan ta og pagtuo apan kinahanglan natong amumahon, palawmon o palambuon ang atong pagtuo. Kay ang dako kayong question ni Kristo diha sa atong ebanghelyo, mga kaigsunan, striking kayo. Mingon siya sa pag-abot sa anak sa tao sa kalibutan, na baka siya'y makaplagan nga pagtuo. Subusa kung dili praktison, mawala gayud. Mao nga, diha gani sa ikaduhang pagbasa, nindot nga nadungog nato, gikan kang San Pablo, nga iya yung gidasig si Timoteo. Mingon siya, pabilin diha sa kamatuoran nga gitudlo kanimo ug hugot mong gituuhan. Pabilin sa kamatuoran nga gitudlo kanimo nga hugot mong gituuhan. Kay nakaila ka man sa nagtudlo kanimo niini ug nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata nabasa kini sa balaang kasulatan nga arang nakahatag kanimo kaalam nga mahitungod ngadto sa kaluwasan. Kana mga kaigsunan nga bisan si San Pablo gidasig niya si si Timoteo nga dili gyud mo biya. Usa may dili niya biyaan ang gihuptan niya diha sa iyang pagtuo. Ug dili lang biyaan kundi palawmon pinaagi sa pagtuon, pagbasa sa kasulatan. Kay kini siya mga igsuon naadto kang Timoteo tungod kay gitudluan siya sa iyang inahan nga si Laika ug usab sa iyang lola nga si Eunice. Maoy nagtudlo kaniya sa maong pagtuo kay siya usaman ka Hudiyo, no? Jewish Christian, gitudluan siya nitong bata pa siya siyang pagtuo ug gitudluan pud siya pagbasa sa kasulatan. Two things. Nining maong ang palang mga igsuon nga kung maghisgot tag pagtuo, maayo ni ginikanan. Atensyon mga ginikanan, ang pagtudlo sa pagtuo ngadto sa bata, kinahanglan magagikan kaninyo. Sama nga si Timoteo, nakatun sa iyang pagtuo, tungod sa iyang inahan o sa iyang lula, nga nitudlo diha kaniya. Ug iyang gipalawom diha sa iyang makanunayon sa pagbasa sa pulong sa Dios.
So uban niya na mga igsuon, usa ka reminder, ayaw intaw ninyo iasa sa pari, ayaw ninyo iasa sa katikista, mga ginikanan ang pagtudlo o pagpalambo sa pagtuo sa inyong anak. Inyo ka na, tanawa si Timoteo, ang gihimo ni San Pablo, gidasig lamang siya mahitungod sa maong pagtuo. Mao nga, usa sa makadasig kanunay o makapalalom sa pagtuo, mao ang pag-ampo. Pag-ampo. Bulahan kita nga nagkatigom karon aron mag-ampo sa Dios. Kay ang pag-ampo nato diha sa Dios mao'y atong pagpalaw mismo sa atong pagtuo diha kaniya. So tudloi ang inyong mga anak og ampo karong October 18, no? Kapistahan ni San Lucas na ay pagahimuon nato sa GKK alang sa mga bata nga maghimo sila sa musalmot kita sa 1 million Hail Marys nga pag-ampo himuon nato sa matag kapilya, no? Dasiga ang inyong mga bata nga moadto, no? Kay matud pa ni Santo Pio, no? Mingon siya, kung naay 1 million nga mga bata nga mag-ampo sa rosaryo alang sa kalinaw kahiusahan, kini ihatag sa Ginoo. Panahon, oportunidad, nga imong madala imong anak, imong apo, didto sa kapilya, aron mag-ampo sa rosaryo. Tudloy Kay daghan, gihapon sa pamilya nga di gani kibalo og pag-ampo. Mao na nga importante ang pag-ampo. Nan diha sa atong unang pagbasa makita naton sa kaimportante, no? Ang gihimo nga pag-ampo ni Moses samtang si Josue, si Joshua ug ang iyang mga kauban nakigbatok sa ilang kaaway. Unsay gihimo ni Moises? No? Didto siya sa bungtod uban ni Hur ug ni isa ganito Aaron, no? Didto sila sa bungtod ug mingon si Moses, iisa ko ang sungkod nga gihatag sa Dios kanako. Unya ang istorya, kung maisa ang sungkod, daog sila Josue. Pero kung muubos na ang sungkod, mapildi sila. It is an intercessory prayer. Ang pag-ampo sa pangaliya. Ang pag-ampo nga pangaliya ang gihimo ni Moises ngadto sa Dios para sa iyang mga kasundaluhan. Siguro ang uban nag-ingon nga kanindot anang sungkura paderno kay gamhanan man kaayo. It is not about the sungkod. It is about the prayer pangaliya ni Moises para sa iyang mga sundalo. Ug kana gihulagway diha sa pag-isa niya sa iyang kamot. Muning kabililhon sa santos nga misa mga igsuon. Ngano man, uman sa humilya, human sa atong pagpadayag sa pagtuo sa may sunod. Ang atong gitawag nga katilingbanong pag-ampo. Nganong naa pa man na pader, uy? No, ngano man iya gutag ampo sa atong kaugalingon nga mga nganong naa pa man tay general intercession. Tungod kay kita nagatuo mga igsuon that the power of prayer as a community praying together to the Lord with a particular intention would really move the heart of the Lord. Mao
Mao po nang mingon mo nga, mao day na Father nga, na ako'y intensyon, gusto na ako nga i-appeal sa katilingban. Mao ni pamisahan ako. No. Mao na nga sa matag misa natay intensyon nga common. Nya, napagyutay pagampo sa pangaliya. Usahay din nabiyan nato ni paminawon, no? Tubag lang ta, Ginoo kaluy kami, Ginoo dungga ang among pagampo. Unsa man tay giampo nimo? Unsa kanito? No? Nan mao na nga usahay ang atong intercessory prayer, no? Naa sa ubos, wala na isa kay gikapoy na tag-ampo. Remember, no? Si Moises kanindot kisa gudi kapuyon mag-anak kanunay o isa kanunay kamot. So muubos man in taon na unsay gihimo ni Aaron og ni Hur. Gipalingkod la si Moises, ilang gitabangan oy, no? Nga maisa kanunay ang kamot. So ang atong katilingbanong pag-apo, ang pagtabang nga maisa kanunay ang mga panghalian nato sa Dios. So you are not just here to pray for your intention, you are here to pray for all. Para sa tanan. So mao na kanindot sa atong santos nga misa mga igsoon. Kompleto rikado. Kay dili lang kini pagpalalom sa pagtuo, kay nakadungog kita sa pulong sa Dios. Ang atong pag-ampo usab niini nga gipadayag ni Moises nga intercessory prayer makanunayon diha sa atong katilingban. Mao na nga kundi ta mo simbag Domingo, kay moingon lang tag mag-ampo lang ko sa akong kwarto, ay mag-live stream lang ko kay naaman na sa internet, wa ko ni apil sa katilingban, kuwang ang atong pagka maampuon diha sa Dios. Of course, katuin taong mga masakiton, no, nga di nakaanhis simbahan, mutan-aw diha sa live stream, kini para ni sa inyo. Pero uy, kamo nga nasa live stream ha? Unya, baskog pa kaayo? Uy, panimba mo. Ayaw lang diha sa inyong cellphone. Kay ngano, importante nga mahiusa ta sa katawhan, sama kang Hur o kang Aaron, tabangan natog isa ang mga pag-ampo sa atong katilingban. Pero tinuod mga kaigsunan, in our prayer, we make our faith strong. Pero diha sa Ebanghelyo, mingon si Jesus, dili lang igo basta mag-ampo ka. Kinahanglan ang imong pag-ampo, kinahanglan mahimong makanunayon. Persistent prayer. Ug di na kinahanglan i-explain pa unsa ang persistent prayer. Kung gipaminaw nato ang istorya ni Kristo, mao kana ang makanunayon, no? Makanunayon pag-ampo nga dili lang one time, big time, tama na. No, kundili, continuous prayer. Continuous. No? Mabitaw nang mingon sila nga, ay, kapoy man ang magrosaryo, ay. Ano man, balik-balik ang atong pag-ampo. Di ba mingon man na nga, one word is enough for a wise man? Wise gunang Ginoo. Nga nang balik-balikon pa man. Kung nasabta nimo ang atong ebanghelyo, makita nimo ang kaimportante sa pagkamakanunayon sa pag-ampo. Kay diha nato mapadayag ang atong timus nga pagtuo sa Dios. No? Ang atong pag-ilagayod nga ang Dios maayo, ang Dios mahigugmaon, mao nang wakoy puas, di ko muundang og duol sa Dios. Kay kung ang judge dinhi sa atong istorya sa ebanghelyo nga way kahadlok sa Dios ug way kahadlok sa iyang sikataw na iro gani sa byuda, ang Dios pakaha nga mahigugmaon sa tanan. So ayaw pang luod ter.
Kung nangayo kas Ginoo wa ka hatagi dayon, ayaw pangluod. Kay ngano, usahay nindot ng dili ihatag dayon. Kay aron makanunayon kita sa atong pagtuo o ang usa nga immediate nga gasa sa atong pagkamakanunayon, nagalawom ang atong pagsalig sa Dios. Nagalawom. Because faith is a relationship with God, and we cannot have deep faith if we will not be persistent in praying. Mauna mga kaigsunan, nga unta ato ka ng sabton, nga dili lang basta mag-ampo, o dili lang mingunta ka, muadto ko, mag-ampo ko, kay na ako'y intensyon, maayo na. No? Pero kinahanglan ang akong pag-ampo, dili lang aho, ato ni bay, nga giisa nato sa Dios, isip usa ka katilingban, ug ang pag-isa nato sa Dios, kinahanglan makanunayon sa atong kinabuhi. Nakoy gi-interview sa bunyag, ug giingnan nako siya nga, kumusta man ang imong personal prayer life? Nag-ampo ba ka? Oh, Father, nag-ampo ko. Una matulog, mag-ampo ko. Pag mata na ko, mag-ampo ko. Una ko mukaon, mag-ampo ko. No? Unya, kung labi na o kanang mag-uul ko, mag-ampo ko. Kumaayo. Nya, kumusta man ang imong family prayer life? Yung siya nga, wala naman na sa mo, Father. Iya-iya naman mi. Di ay. Unya, nag-aapil kang kasaulugan sa pulong. Community prayer na to. Nangalot na siya. Father, nganong daghan may prayer, oy? Kaingon ko sa kong kukulo, tama po, no? Anong daghan man tayo pag-ampo? Ngano na may personal, na family, na community, na ganit tayo parish prayer. Unya, ang nakasyak sa ako kay ang sunod niya nga sulti, unya, Father, sige tag-ampo tayo mulampas tas langit. Wala biyay pag-ampo nga pabalik. So, niingon na lang ko siya, sigurado yung ko, Ter. Sigurado yung ko. Nga kining ampo na to, nga makanunayon, di patakabot sa langit, ani. Siya kuwang pa din na, Father. Kay ang si Kristo nagtudlo ka na to, nga walay puas ang atong pag-ampo. Mo na mga kaigsunan ato karong aninawon, tanawon, kumusta man ang akong personal prayer life? Naa ba? Kumusta man ang akong family prayer life? No? Nagaampo pa ba mi? Isip usa ka pamilya? Kumusta man ang akong community prayer life? Apil pa ba ko? Ug labi na sa tanan, kumusta man ang akong highest prayer in my life? Nga ang Eucharistia. Ako babang iapilan kanunay? Kana ang atong pangutanon sa atong kaugalingon, kay ang katapusan nga giingon ni Jesus, naa pa ba ko'y pagtuo nga maabtan pagbalik nako sa ikaduhang pagbalik? Nan. Sa ikaduhang pagbalik siguro ni Jesus, nangatigok na tangtanan. Pero ang inyong mga apo, ang mga inyong anak, ang mga apo sa inyong apo, makabaton ba kaha sa maong pagtuo nga gasa ni Kristo? Mao nga atong bansayon. Mao na nga diha sa stewardship, di ba? Pag-ingog pagtuo, pag-develop sa pagtuo, mga pag-ampo, no? O pagtuon sa pagtuo, pagbasa sa pulong sa Dios. Mao nga unta, pinaagi niini, lain na po ning kahigayunan nga mutubo ang atong pagtuo, aron ang atong pag-ampo o pinaagi sa atong pag-ampo nga makanunayon kaayo. Amen. Palihog manindog. Atong ipadayag atong hiniusang pagtuo, nagatuo kami